Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw ni ining tulumanon. Ang akong kaagi nga di malimtan. O labi na sa mga artista nga maghatag kinabuhi ni ining akong kaagi. Itago lang ko ninyo sa pangalang Pogi, 51 anyos. Minyo ug naay tulo ka anak. Nagpuyo sa Palao, Iligan City. Punto legal kining akong kaagi. Bahin kini sa akong dakong sala sa akong ang amahan. Para inyong masabtan, sugdan ko sa 28 anyos pa lamang ang akong pangidaron sa ako nagtrabaho pa. Ingon ini ang mga nahitabo. Uy pre, congratulations daan ha. Ikaw naman dahi ang mahimong manager sa ato ang kumpanya sunod bulan. Salamat kay bay. Gihatag na gid sa Ginoo sa ako ang lugar na akong gipangayo kaniya. Lagi pre, gidungog na gyud ang imong pagampo. Sige pre kay alas 5 na, tingpanguli naman dahi sa ato ang kumpanya karon. Una, niabot naman di ay ka. Ali dire, mga una ta, kay na ako'y napalit na utan. Kay dako-dako akong kita ganihat pagpamasura. Utan na sad? Halos kada adlaw na lang tasig utan pa. Kapoy nakaayo ko ani atong kahimtang. Pasayloa lang yung kaayo ko na. Tiguang naman gug ko. Wa na may mudawat sa ko akong mga apply kong trabaho. Mauna nga, sa pagpamasura na lang yung ko para dili pong kamalain sa ako. Mao gani na ang problema. Mamasurahay ra ka. Maulaw ko sa akong mga kauban nga ang ilang manager mamasurahay ra ang amahan. Maong sugod karon. Mangabang na ko og balay duol sa akong trabahoan. Di na ko mobalik aning gubaon nimong panimalay. Anak, Grabe gyud akong pagkasuko sa akong amahan. Nga inana ara ang iyang trabaho. Mauna nga nakadesisyon ko nga mulayas og dito na lang magpuyo sa duol sa kumpanya nga akong gitrabahuan ug mao kini ang mga sunod nga nahitabo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa 60,000 ang akong sweldo karon. Dako-dako na gyud kog natigom. May radyod nga nihawa ko sa balay to sa akong amahan. Kay sukad sa pagkamatay sa akong inahan, nagkalitsi-litsi na gyud ang amo ang pagpamuyo. Kinsa man ning nanawag? Akong tubagon. Hello? Kinsa ni? uy pre, manager di ay. Bagong sweldo man daw ka anak pre. Alay diri sa balay, kina ako ipaila sa imo Mao ba pre? Sige. Mao na ko. Yay! Sige, sayaw pa, sayaw! Woohoo! Happy suka mo kiyay mo, Oh, niya ka akin. Meron na po. Ako sa katuon, si manager na siguro ni. Uy, manager! Nagkaabot na yun ka. Dali, dayon. Lagi pre. Ayun ako tawag ang manager. Pare na lang. Sige pre. Jane. Si Pugi day. Ang among manager sa kumpanya. Hello, Jane di ay. Pugi day. Nice to meet you. Oh, unsa ba may gitaga din nyo? Shut na! Pre. Murag-hurot na jud ang atong ilim nun. So, maginahinay na lang mi. Ako na rehat sudanin ni Jane. Okay ra ko uy. Kaya pa mampud na ko. Ako na lang mo uli isa. Sige na Jane. Para naapog kay kauban uli ni mo. Sige. Ay, kakapoy sa akong lawas uy. Pero, in fairness, butan man di ito si Pogi. Siya pa gyud ang nagpliti sa taxi paingon diri sa among balay. Gitagaan pa gyud ko niya og number.
ako ning tawagan. Ay, buntag naman di ay. Grabe, hubugan ako gabi ay. Grabe ka sakit sa akong ulo. Kinsa naman sa ning nanawag? Hello? Si Train di ay ni. Salamat tayo sa paghatod na akong gabi ha. Ikaw man din eh. Way problema. Ikaw pa. Jane? Unsa man? Pwede bang hangyo unti ka niya? Igo lang kita mga on. Ikaw bahala. Salamat ha. Nga, nisugod ka sa kuwang giyangyo. Okay ra, uy. Jane. Nalang unta ko isa paghangyo sa imo Ha? Unsa man? Pwede ba nga manguyab ko nimo? Promise. Di ka pasakitan. Di ka pasagdan o higugmaon ti kataman sa ako ang makaya. Pogi.